sa buhay, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad, kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukano. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanatog kalampusag kadaugan. Diin kanunay nga ang Dios nagamuma og nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Nagmalipayon og nagmalinaw ang matag usa tungod na sa pag-uban sa tumboy nga Dios. Tungod niining tanan, ako kamong gidasig ug gihangyo sa pagdangop, pagduol, pagpasalamat sa Dios. Tuta sa pagsugod, ablihan nato diha sa mga pag-ampon. Amahan na mga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nag-amuma ug nagatiman kanamo. Dios nga walay hunong nga nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Nagmalapuson kami sa pag-alagad kanimo.
tungod na sa imuhang pagpanalangin sa matag usa. Imo kaming gigiyahan o gipanguluhan aron ang among kinabuhi magamit sa pag-alagad kanim. Salamat o Dios nga imong usab kaming panalanginan karon sa amo ang pagpaminaw sa imong mga mensahe. I-bless kino matag usa. Dinaday kasing-kasing nga madinuwaton matinuhon sa imong pulo. I declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pakig-uban dalaygon ang Dios nga magpanalangin ka natong tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nga nakasod na sa itong programang Pulong Mo Kinabuhi ko pinaagi sa ato ang FM Station 101.3 ug sa tanan mga FM station nga nag-hook up sa ato programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. I declare blessing in Jesus name. Sa ato karong nga panaguban mga kaigsuonan, atong hisgutan kining pulong panalangin. Mga panalangin nga mao'y gikinahanglan og insakto nga mao'y tinguhaon o pangayoon sa matagtaw ngadto sa Dios karon og sa pagsulod sa tuig 2025. Atong hisgutan mga kaigsuonan ang tanang klaseng panalangin nga mao'y gikinahanglan nga mao'y sintrohon sa ato ang pagpuyos kalibutan aron kita mga igsuon padayon nga makaalagad sa Dios nga ato ang mangluluwas. Mayong gabi, may pakiguban sa tanan natong mga followers, viewers and listeners sa itong programa. Ilabi na sa tanan mo replay o sa tanan itong mga kaigsuonan nga matut pa silent listener. Dili man tuod sila makasunod sa ato nga programa pinaagi sa live actual gyud, pero kanunay silang namati sa pulong sa Ginoo pinaagi sa pag-replay. I declare in Jesus name mga panalangin nga moabot sa inyong Pinoyanan. Sa ato ang pagpangalagad sa Dios mga kaigsuonan, gikan pa kaniadto hangtod karon, ako nagtuo nga ikaw ako dili gid malimot sa mga panalangin nga gipakita o gibilin o gitudlo sa Dios. Unsa man kaha ang mga panalangin nga atong nahibaw-an nahinumduman sa ato karon nga panag-uban. Maayong pagpaminaw, maayong pakig-uban sa tanan nato mga kaigsuonan. Ilabi na sa tanan nga nag-message na diri sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Ako ni tagaan og pagtagad og ako kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailag higala aron sa ingon ang atong mga kaigsuonan makadungog makabati usab sila sa ato karong paggahisgutan. Mayong gabi, may papakiguban ni Nars Buyan o ni Mary Ann Lisa watching Pastor Sultan Kudaret, request kog awit Pastor Manlalaban. God bless you Pastor. Salamat kaayo sa inyong pagtubaya, ang Dios magpanalangin. Kapalos ko pagpasalamat, ikapalos ko nimo ang pagsinggit. Awit makalangit mga kaigsuonan ato tagaan og pagtagad. Unang awit makalangit nga unang may gi-request diri sa atong panag-uban atong tagaan og pagtagad manlalaban. Diri lang sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Mayong gabi mayong gabi ni Archie Sanchez ug ni Akira Manokan. Good evening po uban sa Tagsubay. Si Chrisim Salingay, maayong gabi Pastor, watching from Calabogaw, Bukidnon. Si GL Newhan Garces, good evening, dalaygon ang atong buhi og espiritu nga Dios kanunay. Wow, no?
Si Est Real di Marsamulo. Maayong gabi pastor, maayong gabi kaninyong tanan. Og maayong gabi ni Alex Ganso Omak og ni GL Lanyohan Garces Matod pa good evening pastor og sa imong tibok pamilya. Maayong gabi may pagpaminaw ni Matias Sato. Maayong gabi Pastor Gideon Dalaygon ang buhi nga Dios. God bless pastor og sa tibuok mong pamilya. Si LG Sita Kamingawan. Hi, good evening pastor. I watching from Maragosan, Davao de Oro. Request na pod kog song Dili Ka Bayran. Ug dili kagayo maunsa. Nindot kayo mga kaigsonan ato karong pagkahisgutan nga mga pulong, mga minsay, pagtulunan sa Dios nga maoy atong gilagaran, nga maoy nagatiman kanato. Atong pagkahisgutan kining panalangin nga maoy giatngan o gitinguha o giampo gipangayo sa tanang mga tao nga maoy mosulod sa tuig 2025. Sa matag tuig mga kaigsuonan do nagyoy gihimo o gibuhat ang ubang mga tao, labi na gyud sa mga tao nga nagsunod sa mga gitawag tradisyonal nga mga pamaagi, mahitungod sa pag-welcome sa bagong tuig, gi-welcome usab nila ang panalangin. Pero sa Biblia mga igsoon, wala gyud ihiklin kining pulong panalangin. Gani kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, wala gyud kana bitang wala kalimti ang paghisgot sa mga panalangin. Puno sa mga saad sa Dios ang Biblia mahitungod sa panalangin. Mao ni aron atong hisgutan mga kaigsuonan, mga klase nga panalangin nga gihisgutan sa balaang kasulatan dapat atong hinumduman ug atong makatunan ang mga pamaagi sa Dios aron sa atong pagsulod sa tuig 2025. Mga igsoon, dili ta dapat mabalaka kay ngano man dili ta mahimong iwit sa panalangin nga gisaad sa Dios nga mabasa sa Biblia. Gipakita ta sa Dios mga kaigsuonan og itudluan og gipakita ta sa Ginoo unsa ka maayo ug unsa ka malipayon ang tao nga panalanginan gayod sa Ginoo. Kahit nabunan kaniya sa iyang mga Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Muelda Prospero. Good evening pastor og sa tanang naminaw. Si Arnel Liginon Binaraw, mayong gabi pastor. God bless pastor og sa imong tibuok pamilya from Binaton, Digos City. Mayong gabi ninyo diha ato mga kaigsuonan diha sa Binaton, Digos City. Layo na gyud ning mga lugara. Wa pagyud ko kaanhi aning mga lugara. Dalaygon ang Dios, mga igsoon, importante ang mga pulong sa Dios miabot diha sa maong dapit sa Binaton, Digos City. Mao gyud ang pinaka-importante. Ang pulong sa Ginoo walay nakaulang, walay nakababag, miabot gyud sa matag kasing-kasing sa matag tawo. Si Lister Kadji, maayong gabi diha pastor. Advance Merry Christmas diha kanimo. Pastor, request kog song Goodness of God. God bless. Bisaya ra nga Goodness of God ang atong mapatukar diri sa atong panag-ubang. Ubusay ang pag-antiman, ang iyang pagkamaunungon, manalipod ang magbantay kanimo. Kahit tabunan ka. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Dante Ipabol. Maayong gabi po, pastor. Patabang ko og ampo sa among pastora nga tiyo karan sa hospital sa Manila ang kumpletong kaayuhan ang sa mga nagtiyo. Okay, ato nang dadon sa mga pag-ampo. Si Nicolas Lastornas, good evening pastor. Request ko song Sayaway Tiktihik. Greet lang nako ang akoong mama Leonora ug papa Holly ug sa akong mga manghod ug sa akong tita Jocelyn. Salamat pastor and God bless. Awit makalangit dili kabayran diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit di kabayran.
pasalamatan ko karon. Maayong gabi ni Gregorio Kiring. Maayong gabi Pastor. Pastor, please pray for me. Kay naay ni hubag sa akong liog o hing taas akong blood pressure. Watching from Hinunangan, Southern Leyte. Ayohon ka sa Ginoo, Gregorio Kiring. Wala imposible sa Ginoo. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan, mahitungod ani bitaw nga mga bation nato sa tong lawas. Kung doon na tayo mga bation, normal gina siya nga doon na tayo mga bation. Bation ta og kanang sipon, ubo, doon ay mga panahon nga hilantan. Sa milabay gyud nga mga adlaw og semana mga kaigsuonan, medyo kanang nahasol gyud ko sa ako ang sakit diri sa ako ang kaning tutunlan. Adili gyud sa ingon tutunlan kaning naa diri dapit sa panga. Kana bitong mo'y mudawat sa kanang murag mo tigdawat sa pagkaon. Unya matagkaron og unya kung motulon kog laway kanang bisan manghuyab sakit kay huyab. Unya murag na ay nasangit, murag na ay naghubag kining naa diri. Unya maglisod ko og kanang syagit labi na sa kanta. O na pila ka mga higayon nga dili ko mo kanta tungod kay doon ako'y kanang dunay gibati nako diri sa dapit sa panga kanang naa dapit sa suod yod. Unya akong gidangop sa Dios mga kaigsuonan, kanunay na akong gipangayo sa Ginoo nga mawagtang. Kay human akong live mga igsuon, medyo mabati gyud nako ang kasakit. Unya naitay maglisod kog katuog. Di nagampo ko sa Ginoo unsay mga pamaagi. O gipangayo nako sa Ginoo sama sa sa gibuhat sa Ginoo sa dihang nagkanser ko kaniadto. Og daghang pang mga balatian nga akong naagian na sinatian. Kanunay nga gitubag sa Dios atong mga hangyo. Dalaygon kay ang Dios nga nagatiman kanatong tanan. Giyahan ko sa Ginoo mga kisunan, human ako og live, human ako og pakiguban ninyo sa atong programa, pakiguban sa pulong sa Dios. Human ako og live mga kigsunan, kasagaran kay mahuman ko alas 9 kapin o alas 10. Di magyo ko katulog atong mga panahon na tungod kay sakit man ang ako ang kanang igdalawat bitaw sa pagkaon kanang nasod gyud. Gigihan ko sa Ginoo nga dili ko mo inom og init, dili ko mo inom dayog tubig. Ang akong gibuhat nag-init ko og kana bitang init-init nga tubig mo'y akong giinom. Niya nagpray ko nga iblas sa Ginoo. Sa tulo ka live nako mga kigsuonan nga human kog live mo inom kog init-init nga tubig. Akong na feel mga igsuon nga naasay healing. Naayo siya. Unya gikan ka atong Sabado hangtod kagahapon sige ko og gamit na sa ako ang kuan kanang akong tutunlan sa pagtudlo, sa pagwali, sa pagtumbaya, pagtagad sa atong mga kaigsuonan. Hangtod kagabi wala ko ka-live kagabi mga kaigsuonan, wala sad ko ka klase kay ni sayo ko og pahuway. Unya ako yung nabati nga wala na magsakit ang akong tutunlan. Giayon na ni Lord, no? Giayon na sa Ginoo. Salamat kay sa Ginoo. Walay dili ayohon sa Ginoo. Salig lang ug pailob paubos lamang sa Ginoo. Awit pagkalangit, goodness of God. Diri sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Emeline Bacote. God bless you Pastor uban sa imong pamilya watching from Davao City. Request kanta Lilim. Okay, ako ni nga andamon. Awit nga inyong gi-request dere. Ug kaluoy mo ay kinutuban. Ikutan mo tibuok kinabuhi. Mayong gabi ni Archie Sanchez. Request kog awit Pastor Dalang Panan. Okay, ako ni nga andamon daan para dali ra na akong mapasod sa atong programa. Dalang Panan. Maayo Tunay kang matinud-an. Atong hinumduman mga kaigsuonan ang pagkamatinud-anon sa Dios ang makasinati niini katura pong mga taong matinud-anon niya. Pero ang mga taong dili matinud-anon
dili makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios. Kini biblikal sumala sa prayer ni David diha sa Salmo 18:25. Kung gusto ka nga makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios, sugdi karon sa pagkamatinud-anon sa pamaagis Ginoo. Kang Ginoo gahulat ra gyud na kita dapat mo'y muuna kay humana gibuhat ni Ginoong Hesus ang iyang bahin. Ang ato mga kaigsunan mo'y gihulat sa amahan kay kun unsay atong gibuhat maunay atong anihon. Maunay giingon ni Hesus, buhata ngadto sa uban ang buot nimo nga buhaton nila diha nimo. Freddy Aquino, maayong gabi pastor. Kasagaran sa akong mga damgo pastor, nagbarog ko sa tinaw kaayo nga tubig. Atubangan sa daghan kaayong mga tao. Unsay mga balay, usahay mga balay, usahay pod uma. Pero usa ni ana kadlawon nagdamgo kog na ay tao nga nakigsulti nako. Hesus daw iha nga pangalan. Ihang akong gipangutana nimo, akong pangutana nimo pastor, unsay buot pasabot ana nga damgo pastor? Bunga lang ba sa sige nako og basa sa Biblia? Salamat kaayo. Salamat kaayo sa imuha nga kinabuhi Freddy Aquino. Ang imong nakita nga damgo nga nagbarog ka sa tinaw kaayo nga tubig, kana bitang walay laing gi barogan nimo nga prinsipyo kundi mga mensahes Ginoo. Walay laing nimong gitinguha o kana bitaw gikalipay sa pagbuhat o pagtuman ang mga pamaagi sa balaang kasulatan. Mao nang tinaw o gabarog ka sa tinaw nga tubig. Unya gibarugan nimo atubangan sa mga tao diha sa imong pamilya, sa imong mga higala. Unya gibarugan nimo sa nagalaing mga organisasyon ang mga pulong sa Dios. Lamang usa ka kadlawon sumala sa imong damgo nga nakakita ka og nakigsulti kanimo, nakakita kag naay tao nga nakigsulti kanimo nga mao si Ginoong Hesus. Matod pa, kini nagpakita ni sa gitawag presensya sa atong Ginoo through the Holy Spirit og sa iyang mga pulong. Usana ka kanabitang usana ka ilhanan nga nag-uban kanimo ang atong Ginoo. Nag-uban kanimo ang presensya sa atong Ginoo. Bless kaayo ang tao nga gigiyahan o giubanan sa Ginoo. Ang ako ikadasig kanimo, ipadayon ang imong batasan sa pagbasa kanunay sa balaang kasulatan ug pagkinabuhi niini. Kay ang presensya sa Dios mao imong gikinahanglan sa tanang panahon. Sister Bibian Aligyoho, maayong gabi pastor, maayong gabi. Si Marlene Kaase, maayong gabi. Si Maria Helen Jamel Ngoho, maayong gabi pastor. Salamat, makapaminaw na pod ko watching from Dawis, Bohol. Request kog milagroso. Awit makalangit diri sa ato nga programa ato tagaan og pagtagad saya walay tihik-tihik. Siya sa paday, walay tihik-tihik, walay pugong. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Marvin Coronel Lozano. Maayong gabi pastor sa tanang mga naminaw labi na sa amo ang pastor nga kanunay nga naminaw nimo pastor si Pastor Alex Oman. Okay. Si Pastor Alex. Salamat kayo pastor ha. Salamat kayo Brother Marvin nga nakaila ko ni Pastor Alex Oman. Salamat kayo, ang Dios magpanalangin kaninyo diha pastor. Ang Dios padayon magadihog, magauban, magapangulos sa imong buluhaton nga gikan sa Dios. Alipayon kay ko makabasa og mga alagad sa Ginoo. Si Brian Alim Alitipad, maayong gabi pastor, labi na sa mga naminaw og nagtan-aw sa imong live. Pasalamat ko sa Ginoo sa iyahang pag-amping kanatong tanan. Hinaot makauli
nako karon sa simanaha para makauban nako akong pamilya sa pagpangalagad sa Ginoo. Actually Brian, bisan og layo ka, gikauban gyapon nimo ang imong pamilya sa pagpangalagad. Kay ngano, ang iyang gigalagaran o ang imong gigalagaran usara lamang ang pag-ingon nga makauban nako ang pamilya sa pagpangalagad kanang magkuyog bitaw makauban diha sa usa ka dapit, no? Salamat kaayo. Si Rizal, maayong gabi og Matias sa to request song Pastor Lahutay. Maayong gabi ni Gingging Simprohan. Maayong gabi Pastor, kumusta og sa tibok mong pamilya dalaygon ang buhi nga Dios sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pwede request kog awit makalangit Pastor Lahutay. Salamat and God bless. Si Maria Victoria Piris Ancot, good evening Pastor. Shout out ko nila Susana Pableo ug sa akong daughter-in-law nga nagsunod kanunay sa imong programa. Pulong mo kinabuhi ko, God bless you and your family. Sister Maria, wala kay ko makatubag sa imong tawag nga iragay kog sorry. Doon nagi time nga gibilin sa nako akong cellphone na ako sa trabaho. Kay kinahanglan sad kong molihok sad, kay usagyod nga gipakita sa Biblia nga ang mga lagad sa Ginoo napoy trabaho. Kana bitong kinabuhi ni Pablo, ingon siya diha nga ayaw pakan ang dili mo trabaho. Kay doon na magoy gidala o gidumala si Apostol Pablo mga tao aron mahimong kaabag dihas buluhaton sa Ginoo. Si Albert Paholumar, maayong gabi Pastor Gideon. Thanks, makadungog na pod ko sa pulong sa Dios. Request song tawag sa pagkabalaan. Thanks Pastor Gideon, you're welcome. Maayong gabi ni Susana Pablio. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang anak sa Ginoo. Kumusta Pastor? Pa-shout out ko Pastor ni Karen og sa iyahang ugangan nga sis Maria Victoria Perez Ancot na minaw sila diha sa B. Rodriguez, Cebu City. Dalaygon ang atong buhi ka Dios. Pero pwede ra gid mo naay Biblia no nga na anak ko unya kinahanglan akong ihatod pero kay naa pa mo sa syudad. Pero kung makahigayon mo dito sa dapit sa Barangay Dayas, kay naa mo dihas B. Rodriguez, sakay ra mo diha paingon sa Cebu kanang Osminia Boulevard kanang circle diha. Unya sakay na pod og paingon sa downtown man siguro na. Pero mas maayo na may mga habal-habal, na Maxim, Angkas. Dali ra. Barangay Angkas naman. Barangay Dayas. Na ay kuan diha Bible House. Makapili mo ngadto og mga Biblia. Pero doon na ko'y Biblia dire para ihatod din nako unta diha sa Alcantara or diha sa Malboal. Pero kay naa pa mo diha sa Cebu City, mas maayo mas makapili mo dito og mga Bible. Pero doon ay Bible nga para gininyo na anak ko. Amo ni ako ang gitingwa nga mahatod pero lamang naapa mo sa syudad. Nindot ato kung naapa ko sa mo syudad unya timing sa tong naa ni adto ko sa syudad no. Sige. Naana sa Dayas o niya ang ngalan sa tindahan Bible House. Siguro ang pastor diha nagkailasad nako kay kuyog may kaniadto sa prayer. Si Joyna o Kulang Ponce, maayong gabi sa tanan usab kaninyo pastor. Maayong gabi kaninyong tanan. Awit makalangit, lilim diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko ato tagaan og pagtagahan. Si Joyna o Kulang Ponce, maayong gabi ninyo diha. Og Trinidad Nina, maayong gabi. Og Mark Joseph, si Mim Medalio. Good evening Pastor, watching from Davao City. Request ko kanta Lahutay. Okay. Ako ginang kantahon tungod kay tulo na ka mga kaigsuonan nato ngan mi request anang awit Lahutay. Si Miggy Baromida, maayong gabi Pastor og sa tanang nag-view makadungog na sadmi sa pulong sa Dios nga makahatag kalig-on ug kadasig kanatong tanan. Dalaygon ang Dios. Amen no. Maayong gabi ni Mark Jose Montesilio, maayong gabi Pastor Gideon. God bless kanunay sa imong kinabuhi Pastor ug dalaygon ang Dios sa tanan nga iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Si Sister Maria Victoria Perez Ancot, request kog awit hangtod may kinabuhi.
ipahinungod nako sa akong daughter-in-law nga si Karen Hernandez nga nagtan-aw sa imong live. Samtang may kinabuhi, watay laing alagaran kun dili siya. Sa bisan unsang sitwasyon, watay laing ipataas kun dili ang ngalan nga maoy gihatag samahan nga makaluwas kanato. Sa ato ang pagpuyos kalibutan, lain-lain mang sitwasyon ang atong maagian. Pero dili na mao importante nga mao itutukan, kundi ang saad sa Dios nga mao atong gilagaran. Nga ikaw ug ako lalinon sa iyang puloy-anan nga way katapusan. Kinahanglang tutukan kay dili tanang mga tawo nga nagsampit og Ginoo makaadto dito. Kundi kato lamang nagtuman sa mga sugo ug nagkinabuhi sa mga nagkinabuhi sa kabuton sa Ginoo. Diri sa ato ang pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, mao ni angay natong katunan ang pagtuman sa sugo sa Dios nga atong kalagaran ug pagkinabuhi sa unsa may iyang kagustuhan, unsa may iyang will. Si Jesus miingon, dili tanang nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundi kato lamang nagtuman sa kabuton sa amahan. Kini mabasa diha sa Mateo kapitulo 7 sugod 21, 22 hangtod 23. Si Vince GL Ilaga Kalibay. Good evening Pastor Gideon Malungon, Sarangani Province. Ako ay great, ako ang pastor si Rindo Sukal og sa tanan akong pamilya og naminaw sa imong mga pulong sa Ginoo. Dalaygon ng Dios, magpanalangin. Si Vicenta Panin, yes Pastor, God is good all the time. Amen. Si GL, maayong gabi, maayong pagig-uban og salamat kayo sa imong pag-share. Si Brian Alim Alitipan, maayong gabi Pastor Robina sa mga naminaw ug natanaw sa imong live. Salamat ko sa Ginoo sa iyang pag-amping kanatong tanan. Hinaot, ako na ni nabasa. Sige. Daghan na gyud nga nag-atod og mga mensahe dire. Si Archie Sanchez, salamat kayo sa pag-share, no? Si Ims Dinglas sa Pastor, prayer request ko, wala mi pastor dire sa Grace Alliance Evangelical Church sa Talisayan, Zamboanga City. Sige. Si Angel Rich, good evening Pastor, watching from Hong Kong. God bless your family po. Salamat kayo Angel Rich de ay, no? Angel Rich. I love you that song. Good evening everyone. Lilim, no? Si Elnando Serwi and Elnando Pirasol. Hi Pastor, request song Panginoon kay bote mo. Si Rins B. Ayuban, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw og nanood nimo. Maayong gabi sab ko sa akong asawa nga si Gina Ayuban o sa akong anak si Rino Jamaica Ayuban diha sa Hindang Leyte. Maayong gabi ni Marlene Garganera og maayong gabi ni Jonathan Montes. Good evening Pastor, nagtan-aw mi sa imo ang live diri sa Johnson Lorito Agusan del Sur. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanato mga kaigsuonan kanimo og kanatong tanan, ilabi na sa mo replay ni ining atong programa. Sa awit makalangit nga gi-request mga kaigsuonan, ubang mga awit makalangit ako ra na tagaan og pagtagad dunay waiting dire human aning lilim milagroso dalang panan o niya ako na lang andamon pod ang uban pero ako ra gi-save dire sa akong cellphone, ako ra ning matagaan unya pagtagad. Lamang kinahanglan natong sugdan ang mga pulong sa Dios kay atong oras diri sa atong panag-uban alas 7:52 na sa kagabion. Humananing lilim mo adto na ta sa pag hisgot sa pulong sa Ginoo nga naghisgot sa panalangin.
Okay no, dalaygon ang Dios sa awit makalangit lilim. Adto na ta mga igsoon sa paghisgot ining panalangin. Panalangin. Ang tanan may yung panalangin. Ang panalangin mga kaigsuonan, usa sa mga gihisgutan, usa sa mga dagkong saad sa Dios. Ang panalangin. Gani kung imong tan-awon gyud ang Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, Genesis to gipadayag, ang gisintro diha panalangin. Ang pagpanalangin sa Dios usa kini kadakong butang nga dapat masabdan sa tao. Usa kini ka importante ug wala nay makalabaw pa niini nga mensahe sa atong pag-alagad ug pag-ila sa atong Dios nga may tag-iyas tanan. Daghang klase mga kaigsuonan nga panalangin nga gihisgutan o gisaad sa Dios, ug ang matag panalangin nga gisaad sa Dios dunay mga pamaagi. Sa ato nang gikaingon diri sa ato nga programa sa miagi pagyod nga mga live, matag saad dunay pamaagi. Ang Dios naghasaad og mga panalangin, og matag panalangin nga ang gisaad sa matag tawo nga mingdango pintuo nangalagad kaniya, duna say panalangin. Og kining maong saad nga panalangin aduna say pamaagi. Duna say og kining saad sa Dios nga panalangin og mga pamaagi sa Dios giatbangan usab kini ni Satanas para maingganyo ang tao, masaag ang tao. Giatbangan usab kini ni Satanas. O niya, kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang kinatibuk ang mensahe sa Dios mahitungod sa panalangin, kita mo'y iyang gihulat. Kung atong buhaton ang iyang pamaagi, mahitabo gayod ang gisaad sa Dios nga panalangin. Hisgutan nato ang panalangin mga kaigsuonan or mga klase sa panalangin na ay mga panalangin gitawag spiritual nga panalangin or espirituhanong panalangin. Ang espirituhanong panalangin mga kaigsuonan mauni usas pinaka-importante nga maangkon mabatunan sa matag tao. Espirituhanong panalangin. Na atong hinumduman mga kaigsuonan sa ato ang tibuok pagkatao. Kining ako ang tibuok pagkatao, kanang imong tibuok pagkatao, nabahin na sa tulo ka bahin. Espiritu, kalag ug lawas. Kini mabasa diha sa unang Tesalonica kapitulo 5 23. Nga gipre ni Pablo uban sa iyang mga hangyo ug mga declaration nga ang matag tao naagyoy kana bitang hingpit nga gihisgutan niya, hingpit nga pagkabalaan, hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga kalimpyo atubangan sa Dios. Ingon siya nga hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kalinaw, hingpit ninyo nga maghimo kaninyong balaan man siguro na aron walay makitang salawayon. Ako siya nga tan-awon sa Biblia sa Mayong Balita. Kay maunay usas mga prayer ni Apostol Pablo. Kay maunay usas mga gikinahanglan gyud sa tao nga nag-alagad sa Ginoo samtang naghulat siya sa saad sa atong Ginoo nga mubalik siya. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23 nag-ingon, hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatao sa espiritu, sa kalag
ug sa lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Mao ni mga pag-ampo ni Pablo nga kinahanglan sa atong pagkatao or tibuok na tong pagkatao diha sa espiritu ug sa kalag ug sa lawas, dili na makakita ang Dios og sa lawayong buhat, sa lawayong mga pulong, sa lawayong mga gawi. Ug ang makatabang mga kigsunan aron wala nay makit-an ang Dios nga sa lawayon sa atong pagkatao, ang pulong ra gyud sa Dios. Wa gyud laing makatabang ang pulong sa Dios ug ang balang espiritu. Dili man na pwede nga magbulag ang pulong ug ang balang espiritu. Kay pwede ka nga naay pulong pero ug wala kay balang espiritu, ang mahitabuan na Kristohanon kang kanunay makig-away gamit ang pulong. Kabantay mo mga kigsuonan ang tao nga walay balang espiritu, walay gugma, walay pagpaubos, walay pagpailop. Kanunay sikat, taas ang iyang kaugalingon. Pero kung ang tao nga naay pulong sa Dios ug naghari ang balang espiritu, kanunay siyang mapaubsanon, kanunay siyang mapailubon, kay kanunay siyang gipahinumduman sa balang espiritu kung unsay angay niyang i-respond sa panahon nga dunay mga tao nga may kigtigi mahitungod sa gitawag kahibalo o kaalam sa pulong sa Dios. So dunay kalahian ang mga tao nga naay pulong apan wala maghari ang balang espiritu ngadto sa tao nga naay pulong apan giharian sa balang espiritu. So sa atong gibasa sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica kapitulo 5:23, kinahanglan nga sa atong paghulat sa atong Ginoong Hesus sa iyang pagbalik mga kigsunan gikan karon hangtod sa pag-abot sa panahon nga siya mobalik, sa time nga siya gid moabot, gitinguha gyud sa Biblia pinaagi sa prayer ni Pablo nga wala gyud nay makit-an ang Dios nga sa lawayon. So dinhi ta dapat panalanginan. Diha ta dapat mga kaigsunan tagbuon sa Dios sa espiritu ng bahin, kalag, dihas pagbati, mga pangandoy, panghuna-huna, mga tinguha, kay maumanay kalag, maunay tinuod na tong kinabuhi. Og sa lawas, dapat naasay panalangin ang atong lawas, atong pisikal, kay dili man kalihok ang espiritu kung ang atong lawas luya na. Si Jesus miingon, andam ang espiritu apan luya naman ang lawas, munang nangatulog na lang ang uban. Kinahanglan kining tulo ka bahin sa ato ang pagkatao mauni kanunay makadawat sa panalangin sa Dios. Og atong hinumduman ang matag panalangin sa Dios duna say pamaagi. Og giatbangan usab kining maong panalangin og mga pamaagi giatbangan usab kini ni Satanas. Kung ang usa ka tawo wala masayod kaayo sa mga pulong sa Dios nga nas Biblia, malagmit nga malimbungan siya. Maunay nahitabo ni Eva, ni Adan, ug uban pang mga tao nga nalimbungan ni Satanas. Bless kaayo ang usa ka tawo nga nabisi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios samtang buhi pa, kay doon na say makatunan nga mo'y mo proteksyon sa iyang pagpuyos kalibutan batok sa mga mensahe ni Satanas. Kay duha ra man gyud ka klase nga mga pulong nga madunggan sa matag tao. Pulong sa Dios, pulong ni Satanas. Ang pulong sa Dios makahatag og kinabuhi ug kasiguruhan og paglaom sa dapit nga way katapusan nga puno sa kalipay, apan ang pulong ni Satanas makaguba. Modala sa tao nga tus kalautan, kalaglagan ug kinabuhi dapit nga kanang gitawag linaw nga kalayo. So usa sa mga hisgutan nato karon, kay atong hisgutan karon panalangin man. Daghang bahin sa atong kinabuhi nga dapat makadawat sa panalangin sa Dios. Importante kaayo ang panalangin sa Dios mga kigsunan mao'y atong maangkon. Wala say kapalit pero dapat musabmitar ta. Ang panalangin nga gitanyag ni Satanas, musabmitar ka o niya na'y kapalit. Dapat mga kigsunan,
ang panalangin sa Dios mo'y atong masabtan. Gitanyag kanunay sa Dios ngadto sa ihang mga katawhan gikan pa sa Old Testament to New Testament. Bag-o ada ang kasabutan ngadto na sa bag-ong kasabutan, kanunay gitanyag, gipasabot, gitudlo sa Dios ngadto sa mga tawo nga nagtuo kaniya ang pulong panalangin. Una nga atong hisgutan mga kaigsuonan kining espirituhanong panalangin. Ang espirituhanong panalangin mga kaigsuonan, ang mga tawo nga nakadawat og nakaangkon sa espirituhanong panalangin gikan sa Dios, mao kato mga tawo nga adunay relasyon sa Dios. Timan ini siya, ang tawo nga naay relasyon sa Dios, sila ang nakadawat sa panalangin sa Dios nga espirituhanong nga bahin. Ang pag-ingon nga aduna ko'y relasyon sa Dios, pwede ning angkonon sa tanang tao. Gawaston ang tanang tao nga muangkon o muingon nga siya aduna say relasyon sa Dios. Pero ang Biblia wala magpakahilom. Wala magpakahilom ang Biblia. Gitudlo sa Dios diha sa Biblia para natong tanan kung kinsa ang tinuod nga tao nga dunay relasyon sa Dios. Ang tao nga dunay relasyon sa Dios mga kaigsuonan, kato mga tao nga gipasaylo sa Dios. Ang tao nga gipasaylo sa Dios, kato mga tao nga naghinulsol sa ilang mga sala. Ang tao nga naghinulsol sa ilang mga sala, katong mitalikod, katong mibiya, katong miundang. Apan dunay duha ka klase nga tao nga nagtuog Dios. Una, wala maghinulsol. Ang ikaduha, naghinulsol. But ipasabot, naay mga duha, dunay mga tao nga nagsampit o Ginoo nga nagsige pakasala, naapoy mga tao nga nagsampit o Ginoo wala na gyud magpakasala. Ikaw ug ako kinahanglan makailatas atong kaugalingon kung asa ta dapit ni ining duha ka klase nga tao. O kining duha ka klase nga tao mga kaigsuonan, giklaro gyud sa Dios ang gitagaan niyang panalangin o gitagaan niyang pabor katug yung mga tao nga nagsampit nga nagtuman sa iyang mga pulong. Bless kaayo ang tao nga nakakaton sa mga pulong sa Dios, nga dunay mga tao nga naghago kaniya aron sa tudluan, aron sa makasabot, kanabitang masayod sa mga pulong sa Dios. Sa mga ako, bless kaayo ko kay dunay tao nga nagtudlo nako. Bless kaayo ko tungod kay dunay tao nga naghago kanako. Para nako. Dunay nagampo sa Dios para nako. Dili ko makaangkon, makadawat sa espirituhanong panalangin kung walay tao nga nagsakripisyo aron ang pulong sa Dios nga moabot sa akong kasing-kasing. Og ang pamaagi sa Dios mga kaigsuonan, aron mahimuot siya sa akong kinabuhi, ang mga tao mga kaigsuonan nga naghagog nagsakripisyo nako, sundo nako ang pamaagi sa Dios para makapadayon sila sa ilang buluhaton sa pagsangya o pagtudlo na sa mga pulong sa Dios nga mo'y gikinahanglan sa ubang mga tao sama kanako. Samtang buhi pa sila, ingon nga ikaw ug ako buhi pa, ang gi-assign, gisalig nga trabaho sa Dios, magpadayon siya. Muna nga ang ako ang panalangin nga material or mga butang nga gihatag sa Dios, gipiyal sa Dios akong kinabuhi, ang mga bahin nga iya sa Dios o para sa Dios, ang mga tao nga naghago, ang mga tao nga nagtudlo, maoy takos angayan nga mudawat, maoy mugamit sa panalangin sa iya sa Dios. Ug damor ni nga buhaton sa tao, damor siyang kasaligan, ug damor ang Dios nga mupiyal niini. Importante gyud sa espirituhanong panalangin, relasyon nato sa Dios. Ang tao nga nakabaton og relasyon sa Dios, tinuod nga naghinulsol. Og
mibuhat sa mga minsay sa Dios. Kay dunay duha ka klaseng naghinulsol. Nga mo resulta nga murar siyag nagbasol, murar siyag nagmahay. Ang tinuod nga naghinulsol, ming talikod ug mibiya sa sala ug ming sunod sa mga sugo sa Ginoo. Mao bitaw nang ang wali ni Pedro sa buhat kapitulo 2:38, kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol ug magpabunyag, magpabautismo aron pasayloon ang inyong mga sala, ug sa dihang mapasaylo na ang inyong mga sala, madawat na ninyo ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Nga mo'y gikinahanglan sa tong pagpuyos kalibutan ang presensya sa Holy Spirit. Kay kung naay presensya sa Holy Spirit ang ato ang mga desisyon, ang atong pagpuyos kalibutan diha sa atong Pinoy-anan bisan asa ta mga kaigsunan, kanunay tang gigiyahan sa minsay sa Dios. Kung gigiyahan tas kanunay sa mga minsay sa Dios, way makapukan, way makaguba, way makakawat, way makalaglag sa tanang panalangin nga gipiyal sa Dios atong ginabuhi. Kanunay tang magmauswagon hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus sa tanang bahin sa atong ginabuhi. Moingon ganitang sa tanang bahin, ma espiritual, pisikal, financial, material, bisan asa muuswag ka. Ug wala na ihikaw sa Dios kay kalipay sa Dios ang paghatag ug pag-release kay iyaning saad. Ikaw ug ako gipakataw tas kalibutan, dili aron kita pasagdahan, kundi aron kita iyang maatiman. Timan ini ha. Unsa may imuhang sitwasyon karon? Unsa may imong gibati karon? Ibutang ni sa imong hunahunag kasing-kasing. Ikaw gipakataw sa Dios. Gipahimugso ka. Dili tungod sa plano sa tao, kundi sa gusto ug plano sa Ginoo. Gipakataw ta dili aron ta pasagdahan lamang, kundi iyatang maatiman. Kay kalipay sa Dios nga duna say maatiman, kay aron dunay mga tao nga mag-alagad, magdaig niya. Mao na gipakita sa Biblia. Mao bitaw nang nagpailob ang Dios, kay dili siya gusto nga dunay usa ka taong malaglag. Nagpailob siya. Nining katapusang mga adlaw. Kinahanglan ang usa ka tawo doon nagyoy relasyon sa Dios. Naghinulsol siya og nagpabautismo, mauna ang Yahweh aron matuman nato ang mga sugo sa Dios. Nganong kinahanglan ang bautismo? Tungod sa mensahe ni Jesus. Si Juan dili unta mo bautismo ni Hesus. Si Hesus mauuntay angay mo bautismo ni Juan sumala sa nakita ni Juan. Samtang miadto si Hesus dito sa suba sa Jordan, nga di nato mabasa diha sa kapitulo 3 sa Mateo. Si Apostol Juan si John the Baptist dili unta mo bautismo ni Hesus. Ingon siya nga, dili ko angay mo bautismo nimo. Ikaw ang angay mo bautismo nako. Nganong ako naman nooy mo bautismo nako? Si Hesus miingon, sagdi lang Juan kay pinaagi ini Juan. Pinaagi, ani. Unsa may buot ni pasabot ni Jesus, dapat bautismohan siya. Dapat mo agi siyag bautismo. Dili tungod kay nakasala siya, kundi sugo sa Ginoo. Kay si Jesus nataw siyang walay sala, nataw siya nga wa magpakasala. Ang bautismo dili lamang sa taong naghinulsol, kundi sugo gyud nas Ginoo. Kinahanglan maghinulsol ang usa ka tawo ug magpabautismo siya ug madawat niya ang gisaad sa Dios nga maong balang espiritu aron duna say relasyon sa Ginoo. Mao nay tinuod nga kahimtang sa tawo nga dunay relasyon sa Ginoo. Dili na dapat ilisan nga mensahe. Kung doon na may mga mensahe nga dili sama sa gipakita sa Biblia, dili na mensahe sa Dios. Kung dili mensahe na ni Satanas aron paglubog, paghatag kalibog sa mga tao. Pero dalaygon kayo ang Dios ngadto sa kinabuhi sa tao nga dunay tinuod nga pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia.
Ang tao nga dunay relasyon sa Dios timan ini. Makasinati man siya mga pagsulay. Daghan man siya nga maagian nga mga kalisod. Maghisgutag mga pagsulay kalisod, may spiritual, physical, financial, pero timan ini. Kung tinud-anay ta nga dunay relasyon sa Dios, dili mo bulag ang kalinaw. Dili mo biya ang kalipay. Timan ini siya. Pag tinud-anay ta nga dunay relasyon sa Dios, dili mo layo sa atong kasing-kasing sa atong nahuna ang kalinaw, ang kalipay. Mao na si David, bisag gilibutan siya mga kaaway, pila ka mga gingharian nga misupak ni David. Bisan sa atong pagkakristohanon, pila ka mga tao nga posibilidad nga mulutos, musupak, mudaot nimo. Pero kung naa kay tinud-anay nga relasyon sa Dios, naa kay tinuod nga kalipay, naa kay tinuod nga kalinaw. Timan ini siya, bisag naa pa kay gipamati, pag mabati na nimo ang presensya sa Dios, mawagtang ang imong gibati. Pero kung tutukan nimo ang mga pagsulay, mga kalisod, mga balatian, bisag kaya ra unta nimong likayan, pero murag dili na nimo mabiyaan. Kaya nga naman, lahi ang sitwasyon sa usa ka tawo nga ang iyahang kasing-kasing nahatag nas kalisod kaysa usa ka tawo nga ang iyang kasing-kasing nahatag nas Ginoo. Ang espirituhanong panalangin na ay relasyon sa Dios, dunay tinuod nga kalipay, dunay tinuod nga kalinaw. Labaw sa tanan, giniyahan kanunay sa Biblia. Ang Biblia maoy gagiya kaniya. Dili tanang Kristohanon ha, Biblia mo'y nagiya. Dunay mga Kristohanon nga giniyahan sa ilang karatula. Ang mga tao nga giniyahan sa ilang karatula, doktrina sa ilang simbahan, way lain nga kanang mailhan nimo sila, mailhan nimo sila nga maunay ilahang kana bitang stand ang ilang gibarugan kay ibangga ang ilahang teaching, ibangga ang ilang doktrina sa laing doktrina. Kabantay mo sa mga pastor, even sa mga magwawali nga dili kaalam sa Biblia o dili kahibalo gikan sa Biblia ang nagpatigbabaw sa ilang kasing-kasing, kon dili ang kahibalo o ang ilang nasinatian nga doktrina sa ilahang karatula o simbahan, ang ilang winalihan bangga kanunay sa laing simbahan nga unta kutob sa tanan nga midawat ni Jesus, usara man ta. Lahi man ngalan ang akong simbahan, lahi magngalan ang imong simbahan, lahi magngalan ang iyang simbahan, lahi magngalan ang ilang simbahan, pero kung tinud-anay ta nga nagsunod sa Biblia, usara ta. Usara gyud ta. Managsuon ra tanan. Ang akong buluhaton, dili ni akong buluhaton lamang, imo sad ning buluhaton. Ang imong simbahan, dili na imong simbahan lamang, ako ng simbahan, ato ng simbahan. Nganuman, usara ta sa atong Ginoong Hesus. Pero mahitabo lamang ni sa mga taong giniyahan sa kaalam nga gikan sa balaang kasulatan. Sa mga taong dunay kahibalo, mahitungod sa pulong sa Dios nga walay laing gisentro kundi ang mga pagtulunan ni Kristo. Unang ayaw katingala kung sa atong pagpuyos kalibutan, dunay mga wali nga banggaon ka. Banggaon ang imong doktrina tungod kay ang ilang kahibalo ug ang ilang kaalam gikan sa ilang pundasyon, gikan sa ilang simbahan, ug dili gikas balaang kasulatan. Gigamit ra ang mga bersikulo aron pagpukan sa ubang mga tao nga mibarugpot sa bersikulo. Ug dili na siya espirituhanong blessing Kay ang tinuod nga espiritual blessing walay laing gipataas, walay laing gibayaw, dili ang simbahan kundi ang unod nga naas balaang kasulatan. Daghang natong pwedeng hisgutan about spiritual blessing.
Daghan. Lamang kinahanglan dili nato ni malimtan kining ato karong gisgutan. Actually, magsugod unta ko kaganina mga kigsonan og alas 6 untop kay sayo ko nga naglungag sa ikong nagutan unya akong gihangyo akong asawa akong mga anak muuna ra ko kay musudayin ko sa atong programa. Samtang namalandong ko diri sa ato ang recording studio sa ato ang FM station, ang gihatag sa Ginoo blessing. Namalandong ko with prayer pakigsulti sa Ginoo. O gihatag sa Ginoo kini mao pamaagi. Spiritual blessing. Dapat natay relasyon sa Dios. Muingon ko nga daghan tang pwedeng hisgutan about relation with God. Usa sa mga gikinahanglan pag-maintain sa atong relasyon sa Dios kanang gitawag kaputli. Kanang kaputli. Kahinlo sa kasing-kasing. Kahinlo sa unahuna. Dapat kitang mga Kristohanon dili ta mo dawat og mga negatibo. Dapat kitang mga Kristohanon kanunay tang positibo. Dili nato tagdon ang mga negatibo. Kay bisag unsaon nato kabalaka, bisag saon nato kanang laban dapig sa tong kaugalingon, kung wala ang Dios wa gitay mahimo. Pero kung naa gani ang Dios, ingon si David, gilibutan ako sa kaaway. Pero unsay giingon? Gipakaon o giatiman mo ako taliwala sa akong mga kaaway. Salmo 23. Na siguro na sa 5. Mga igsoon, bless kayo ang tao nga wala mulayo siya sa Ginoo. Kanang tinud-anay naa say relasyon sa Ginoo. Ang bantayanan kaayo mga kaigsonan, muingon siguro ta nga may posibilidad bang maguba ang imong relasyon sa Dios? Yes, may posibilidad. Bantayanan na siya. Usa sa mga makaguba sa atong relasyon sa Dios, kining mga dagkong mga kaaway nga dili nimo makita. Na atong hinumduman mga kaigsonan, wala ta makig-away sa pisikal, sa unod ug sa dugo, kundi sa espiritu nga bahin. Muingon ganitang sa espiritu ng bahin, butang nga dili makita sa atong mata, pero ngatos unahan makakita tas resulta niini. Sa atong pakig-away, wala ta makig-away sa dugo, sa kusog, sa abilidad, sa unod ug guban pa. Nakig-away tas espirituhanong bahin diha sa mga pag-ampo. Og ang gikinahanglan mga kaigsonan aron kanunay buhi ang ato ang mga pag-ampo, wala usab ni tagui sa Dios, iyan ning gibilin sa Biblia aron mahimo tang epektibo diha sa mga pag-ampo. Epeso kapitulo 6 sugod 14 hangtod sa 18, kini gipisa-pisa kanunay sa wali ni Pablo. Dapat dili na ta malimot sa mga gikinahanglan aron ang atong prayer dili gayod isalikwais Ginoo. Mga igsoon, usa sa mga posibilidad nga makapaguba sa relasyon nato sa Dios kanang kaibog. Bantayanan kayo ning kaibog. Mao nang nagkinahanglan ta kanunay sa pagpaminaw sa tingog sa balang espiritu. Kay do na tay self-control kun ang balang espiritu maghari na sa tong ginabuhi. Kaibog, usa nga gibutang ug wala kalimti sa Dios sa gitawag 10 commandments, kining kaibog. Kining kaibog trabaho ni sa gitawag unod-nun or tawhanon nga kinaiya. Si Apostol Pablo miingon siya nga busa patyan ninyo ang tawhanong kaiya, tawhanong kinaiya. Naa sa Kolosas kapitulo 5 masiguro na kapitulo 3. Ako ran check upon kung wala ba ko masaag. Kolosas kapitulo 3, 5. Orag sakto na. Kolosas kapitulo 3, versikulo 5. Daan og bag-ong kinabuhi, busa patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon. Unya usa sa mga
giklaro gyud sa Dios, kitang mga Kristohanon, katong mga tao nga dunay relasyon sa Dios, dili gyud nato tugutan nga ang atong tawhanon nga batasan, tawhanon nga kinaiya, maoy maghari og magdumala sa tuwa. Kay kaibog maog yunay makaguba sa relasyon sa Dios. Maunay makaguba, usanas makaguba. Kay kung duna na kay maibgan, mahatag na nimo ang imong atensyon, mahatag na nimo ang imong panahon, duha na ang imong kadasig tuan na didto sa mga butang nga imong gikaibgan. Munang diha sa Exodus, katapusan nga ba kasuguan or 10 commandments, sa napulo kasugo mga kigsunan, ang ikanapo kasugo kanang gitawag kaibog. Exodus kapitulo 20 bersikulo 17. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, o sa iyang asawa, o sa iyang mga ulipon, o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno, o sa bisan unsa nga iyaha. Daghang mga tao nga dinihugan pinili sa Dios. Ang Dios mismo gapili, pero tungod sa kaibog napukan sila. Like Samson. Si Samson usa ka abilidaran nga tao. Wala na tao nga sama kang Samson. Ang baba sa leon pwede ra niyang bingaton. Mga dagkong mga hiligi pwede ra niyang baugon sa iyang mga kamot. Pero sa dihang naibog sa ni Delilah, napukan siya. Daghan kaayong mga kinabuhi sa tao nga nakalas tungod sa kaibog. Sa panahon ni David, nakasala siya sa Dios tungod sa kaibog. Ang babae pwedeng makasala tungod sa kaibog sa iyang isig kababae or sa mga lalaki. Maingon pod sa mga lalaki, pwede siyang maguba ang iyang relasyon sa Dios tungod sa kaibog sa mga babae. Naunsa may makatabang nato aron maproteksyonan nato ang relasyon sa Dios? Prayer. Pag-ampo kamo aron walay madaog ng pagsulay. Pag-ampo kamo kanunay aron dili madaog sa pagsulay. Mangumusta ta sa ato ang prayer life as a Christians. Kumusta naman ta? Doon na ba tayo tinud-anay nga pag-ampo or pakitang tao na lamang? Mag-ampo diha sa social media, naka-live ang mga prayer. How about in personal prayer? Nga mo'y gihulat o giatngan sa Dios. Kay maunay kalipay sa Dios nga ang tao makigsulti kaniya. Nga walay laing nakakita kundi siya lang. Kumusta naman ang ato ang prayer, mga igsuon? Kumusta naman ang ato pakigsulti sa Dios? Timan ini, bisan magsakay ka, bisan banglaba ka, pwede kang muhatag sa imong kasing-kasi o sa imong presensya ngadto sa Dios. Daghang ni adtong simbahan apan wala mabati nila ang presensya sa Dios. Pero wala magpasabot nga di na kamo adtong simbahan. Kay ang training sa atong kinabuhi, ang pag-eskwela nato aron mahimo tang makapadayon as disciple ni Jesus Christ. Ingon nga mga disipulo ni Jesus ang simbahan. Simbahan samas mga eskwelahan or samas hospital. Ayawad ang imong pag-adtog simbahan sa mga simbahan nga tinuod kang tudluan sa mga pulong pagtulunan nga gibilin sa Dios. Dios bala ang kasulatan. Spiritual blessing, relasyon, usas makaguba, kaibog. Munang si Jesus miingon nga, katong musunod nako, katong gustong mahimong tinun-an, did-an niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross, musunod ka nako. Yes, naan ang kaibog, pero dapat pugngan nimo. Muna niingon si Apostol Pablo, paharia ang balang espiritu, ayaw tumani ang lawas nung tinguha. Galacia kapitulo 5 bersikulo 16. Munang patasan na to itong prayer. No need na nga imong ipakita sa mga tao.
importante nakit-an kas Ginoo, nadunggan kas Ginoo. Nya tong hinumduman ang atong pakig-away dili sa unod ug abilidad ug dili pinaagi sa karatula kun dili sa espiritu. Makaguba sa relasyon nato sa Dios mga kaigsuonan, tentasyon. Daghang mga tao nadala sa tentasyon pero nagsugod yun na sa kaibog. Kay kanang tentasyon mga kaigsuonan mo abot lamang na sa panahon nga ang tao naghuna-huna ug dili maayo. Naa sa Santiago, masiguro na ako nabasa. Santiago kapitulo 2. Tan-awon lang nako Santiago kapitulo 2. Murag naa ni Santiago. Santiago kapitulo 2. Sakto gyud. Ingon din mao ba? Ako sang tan-aw na. Ablihidaan ninyong libro, Bible, diha sa libro sa Santiago. Atong tan-awon kung asa to dapit. Sige. Wala di sa dos. Maigyo nang ako ang ma-check up kay para sa mga nagtiknot, labi na sa mga alagad sa Ginoo, labi na sa mga pastor nga nagtiknot usab sa mga pulong sa Dios sa atong pakiguban. Nasa Santiago kapitulo 1. Nada is kapitulo 1. Sugod og Trece. Okay. Kon ang usa ka tawo tintalon dili siya angay moingon kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og daotan, dili usab siya motintal kang bisan kinsa. 14. Apan mo abot ang tentasyon kon ang tawo hayloon og danihon sa daotan niyang tinguha. So naagya po diha ang pulong kaibog. Ang tawo nga tintalon kanunay or matintalan mga kaigsonan mo makasod ang tentasyon kon ang tao madani na sa dautan yang tinguha kanang mangandoy na bitaw ka. Ang lalaki mangandoy na lawas sa babay nga dili ni asawa. Yang gamiton day nang balaod sa kalibutan. Onya usay giingon bersikulo 15 kapitulo 1 Santiago. Onya ang iyang daotang tinguha manamkon og mga anak og sala og inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. So dili diha dayon makasulod ang sala. Muagi pa na og tinguha pangandoy. Number 1 kaibog yapon. So bantayanan kayo mga kaigsonan ang paggamit sa atong mata igdalunggan labos sa tanan panahon. So gitagad ta sa Dios, giatiman ta sa Dios, gitudloan ta sa Dios kung unsay mga pamaagi aron ang ato relasyon ato ang maampingan. Relasyon nato sa Dios. Likayan mga kaigsonan kanang kaibog. Unya ang gikinahanglan prayer. Kita bang mga Kristohanon mga kaigsonan kalipay ba nato ang pag-ampo sa Dios? Yes, dapat lang. Kalipay nato ang pagpakigsulti sa Dios. Dili nato kalimtan mga kaigsonan. So akong gidasig ang pag-share lagyod sa atong programa ngadto sa inyong mga kaila aron ang inyong mga kailag pamilya samtang buhi pa makabantay sila. Masayod o makakaton sila aron dili usik ang ilahang pagpuyos kalibutan. Atong hinumduman ang Dios hustisya. Kung unsa imong gibuhat, imo gyud nang madawat. Hustisya ang Dios. Di gyud na madalag subornuhan. Dili na madalag kwarta. Dili na prehas sa tao nga kung nakasala ka pwede di ra kasilutan basta kadahagan ra kag kwarta. Pero sa Dios, hustisya ang Dios. Daghang mga bahin sa daghang mga sitwasyon nga maoy makaguba sa relasyon nato sa Dios. Pero number 1 gining kaibog yun Si Iba naibog siya sa gitaniyag ni Satanas. Nakagusto siya Usa may nahitabo ni Iba og ni Adan. Mao na nga number 1 kaibog.
Inaimuhang tapad diha, ayaw na pangibog, kay daghang kinabuhi na laglag sa kaibog. Kaibog sa unod, kaibog sa mga butang, nga kanang tanan biyaan ra. Dili sala kung piyalan kag butang, masakyanan, balay, Pinoy-an ang uban pa. Pero gamitan na sa paagi nga maalagaran nimo ang Dios. Mapasidunggan nimo ang Dios. Dili sayop kanang nakagusto ka sa imong trabaho. Naibog ka sa imong trabaho, importante nagamit na nimo para sa Ginoo. Spiritual blessing. Mao ni gitinguha nato nga atong masinatian niining tuig katapusang mga adlaw sa tuig 2024. Og gusto sa Dios nga ang espirituhanong panalangin makasud ni pag-ayo diha sa atong Pinoy-anan ug sa ato ang kinabuhi nga doon natay tinud-anay nga relasyon sa Dios. Ang bana dunay relasyon sa Dios, ang asawa dunay relasyon sa Dios, ang mga anak, mga ginikanan, mga kaigsunan, ang tao nga tinud-anay nga dunay relasyon sa Dios, naag yunay kalinaw, naay kalipay. O niya ang tao nga naay kalinaw, naay kalipay, sayon kaayo ang panaghiusa. Kung naa na ganay panaghiusa mga kaigsunan, malipay ang Dios. Sa dihang malipay ang Dios, gaan kayo ang Dios nga mo release og panalangin. Maunay gipakita diha ni David diha sa Salmo 133. Pagkaanindot og pagkamaayo kon ang katawhan magpuyo nga magkahiusa ingon nga mga nagsuon. Sayon kaayo magkahiusa ang pamilya kon duna sila'y kalinaw, duna sila'y kalipay. Usa sa mga source ni ini relasyon nila sa Dios. Wow. Ako maingkong bless kaayo ko nga nakadungog ko ani nga mensahe. Samtang nag-quiet time ko kaganina, nagpray ko ni Lord, giyahi ko sa pakigsulti sa imong mga pulong o pag-deliver ni ini ngadto sa mga tao. Tausan ka mga tao nga nakigsulti sa Dios pinaagi ning atong panag-uban. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dili gusto ang Dios nga ako ray makadungog. Dili gusto ang Dios nga ako ray makasabot. Gusto sa Ginoo nga ikaw ug ang imong Pinoy-anan, ikaw ug ang imong mga higala, labaw na ang imuhang mga pamilya. Kaysa panahon makadungog sila niini. No need na ang mga kanabitang mga sitaw kana. No need na kanang maglihilihi sa pagsud sa tuig 2025. Bawal ng lilihi. Daghang kay mga tao nga sigig lilihi. Kalisod gyapon. Spiritual blessing, mga kaigsunan. And then physical blessing. Physical nga panalangin. Usa sa mga gikinahanglan sa physical mga kaigsunan kanang maayong panglawas. Maayong panglawas pero dili pud na mobiya ng maayong panghuna-huna. Kay daghang kaayong maayong lawas pero bati man pug panghuna-huna. Pero kanang maayong panghuna-huna tuan na siya nasud sa spiritual nga blessing. Kanang panghuna-huna. Kay panghuna-huna nagpuyo diha man na nabilong man na sa gitawag kalag. Ang unod og sud sa kalag maunang panghuna-huna, pagbati og kalag og ang espiritu mga kaigsunan maunang ang gikinahanglan na relasyon sa Dios. So ako tong para dili gyud ako malimtan ang mga kaigsunan, ang gikinahanglan aron dili maguba ang relasyon sa Dios, relasyon nato sa Dios. Una, prayer, dayong word of God. Karon gihatag sa Ginoo, word of God. Pulong sa Dios. Ingon si Jesus, dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi dili sa matag pulong nga magagula gikan sa Dios. Yes, naa kay pag-ampo. Pero pakigsultihi siya diha sa pulong sa Ginoo, diha sa Biblia. Ay na sigbalik-balik sa imong mga hangyog pangayo. Ingon si Jesus, sawa pagani ka mangayo, gihatag na niya. Importante ang relasyon, wa maguba. Nagpabilin tag putli,
nagpabilintang balaan, matarong si atubangan. Para magpabilintang balaan, matarong si ang atubangan, bantayan nato ni atong dila. Bantayan nato nitong mga buhat. Pero nag-agad ni sa atong panghuna o kaibog. So arita sa pisikal nga bahin, pisikal nga blessing mga kaigsuonan kus Ginoo. Usa sa mga gikinahanglan maayong panglawas. And then proteksyon. Kon ang ato ang lawas gipanalanginan or nakadawat sa panalangin sa Dios, naani kanunay maayong panglawas. Ang tao nga maayong panglawas mga kaigsuonan, wala magpakita katong walay sakit nga imong makitaan. Siguro moingon ta nga murag gipanalanginan gyud imong physical brad, yes, kay wa gyud kay sakit. Siguro maunay atong understanding maunay atong panabot. Pero kabalo ba mo? Ang tao nga gipanalanginan iyang physical, katong iyang physical, katong iyang lawas ba, iyang kinabuhi. Timan niya, ang tao nga tinud-anay nga gipanalanginan sa Dios ang iyang physical nga bahin, katong physical niya nga nakapahimaya sa Dios. Katong iyang lawas nga nagamit alang sa kahimayaan sa Dios, dili nagamit sa kahimayaan sa tao aron daygon siya sa tao. Kaysa kasagaran mga kaigsuonan nga panabot manggod sa tao, kumuingon ta nga murag gipanalanginan gyud ng lawasa kay tambok man, nindot kay lawas, bless kay na siya physical. Oy, maumanay kasagaran nato nga gigamit sa pagpanabot or sukdanan, maingon tang sukdanan. Pero ang tinuod nga pisikal, lawas nga gipanalanginan, lawas nga iyang nahalad sa Dios, iyang nagamit alang sa kahimayaan sa Dios. Hinumdumi si Pablo miingon diha sa unang Korinto kapitulo 6 19 hangtod sa 20. Ingon siya dinhi, unang Korinto kapitulo 6 versikulo 19. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo, nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Kasagaran mga kaigsuonan, kung ang tao mo'y patanaon, iya gadayng gamiton ang sukdanan aron mo ingon siya nga kanang lawasa gipanalanginan niya sa Dios kay tambok man. Pero timan ini, daghang tambok nga ang ilang lawas wala kaayo magamit or wala magamit sa paghimaya sa Dios. Nod na nagamit noos kusina. Unsa may giingon ni Jesus? Marta, kay si Marta kusinera. Si Maria naminaw sa pulong sa Dios. Si Marta nagkapuliki alang sa ilang pagkaon. Unya nireklamo day si Marta. Si Jesus magtutudlo, sugo apo nas Maria. Ako dire perti na kong bisiya, nagkapuliki karon, sige rag tanga-tanga, sige paminaw nimo. Sa Marta, nagkapuliki kas mga butang. Tinis kalibutan apan si Maria nakaangkon og maayong butang, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Muna mga igsuon kos Ginoo, dili sukdanan or ilhanan ang pagkanindot sa lawas, ang pagkadako sa lawas or pagkahimsog sa lawas gipanalanginan. Ang pisikal o lawas nga gipanalanginan sa Dios, lawas nga iyang nagamit, lawas nga iyang nagamit sa pag-alagad sa Ginoo. Maingon tang lawas pisikal mga kaigsuonan, kamot, tiil, tibok, lapalapa hangtod sa limpulo, iyang nagamit sa pag-alagad sa Ginoo. Maunay tinuod nga gipanalanginan sa Dios. Ang tinuod nga gipanalanginan sa Dios nga lawas na ay maayong panglawas
ang tao nga maayo panglawas tinud-anay nga nakaalagad sa Dios. Daghang mga kaigsuonan nga makita nato maayong lawas. Pero speaking about pagsimba, speaking about pagsayaw, pagdaig, mura ra gatuhoy. Dili malipayon. Ang pisikal lawas nga gipanalangyan sa Dios, giproteksyonan kanunay sa Dios. Nya unsa may mga ilanan nga nagpamatuod nga giproteksyonan sa Dios ang imuhang lawas, kanang imong lawas nga nagamit sa pagtuman sa pulong sa Dios. Kay ang tao nga nagtuman sa pulong sa Dios, tinud-anay na siya nga nahigugma sa Dios. Unsay giingon ni Jesus? Ang tao, kung nahigugma ka nako, tumana ninyo ako mga sugo. Kung ang atong lawas kanunay natong gigamit sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, nahigugma ta sa Dios. Ang tao nga nahigugma sa Dios, kanunay nang makasinati, makadawat sa proteksyon sa Dios. O sa giingon ni David sa Salmo 21:14, ang Dios andam kanunay sa pagluwas sa mga taong nahigugma kaniya. Ang tao nga nahigugma sa Dios, nagtuman kanunay sa mga sugo sa Dios. Gigamit niya ang lawas. Nya sa may sugo sa Dios, simbaha ko ninyo. Sulod kamo sa templo ug daygan ninyo ako. Dihas mga pagdaig na ang pagpakpak, dihas pagdaig na ang paglukso. Daghang kay lawas mga kaigsunan, lisod na ilukso. Lisod na kay ilukso oy. Ha? Mga igsuon, sa ato ang tawhanon nga sukdanan, kanunay tang masayop. Pero ang sukdanan sa Biblia, kung ang Biblia na muutingkay sa atong nahimo mga kaigsuonan, ang Biblia na gay muutingkay, wa ginay sayop. Pero kung kita mo tanaw, sinaganang sayop. Mga igsuon, ang taong gipanalanginan sa Dios diha sa pisikal nga bahin, maayo sa glawas. But ipasabot diha nagamit niya sa pag-alagad sa Dios. Naa man kay gipamati, wala man kay gipamati, importante wala na nimo himuang rason para dili nimo madaig ang Dios. Hinuon gihimo nimong rason unsa may imong gipamati, wala man kay gipamati, imong girason nga kanang tanan pinalit na, binayra na, og dili na kitay tagiya, kundili ang Dios na. Busa halaran, daygon, alagaran na to ang Dios, pinaagi ni ining tanan. Muna yung mga tao nga nakadawat sa pisikal nga panalangin. Magamay magkaglawas diha, madako magkaglawas, nindot man tan-aon o dili man nindot, importante nahalad nimo nas Ginoo. Maunay tinuod nga gipanalanginan sa Dios mahitungod sa pisikal nga bahin. Protektado na kanunay basta nagamit nimo sa pagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Sunod mga kaigsunan, material blessing o provision. Mga igsuon, di yun na pwedeng mawagtang. Spiritual, physical, material nga blessing. Kay maunay kasagaran gi tinguha sa mga tao, nilayo sa pamilya, grabe ang mga pag-antos, pero dili kay mo antos og adtong simbahan, pero mas giantos nila ang paglayo sa pamilya tungod sa lingin o kwadrado para isuporta sa pamilya. Pero kabalo mo, daghan kaayong ni sakripisyo nga milayo sa pamilyang pakyas. Pero alang sa mga taong nakasinati og pakyas, wala magpasabot nga pakyas na lang mo, sige na lang mo kapakyas. Naisolusyon ana aron mabiyaan ninyo ng kapakyasan. Dangop sa Dios. Ikinabuhi ang pulong sa Dios. Manaa man kaslayo ug manaa man kasaduol sa inyong pamilya, timan ini. Ang tinuod nga gipanalanginan sa Dios about material blessing, provision mga kaigsunan, mga taong kontento. Kaya ang taong kontento nakahatag na sa iya sa Ginoo og nakahalad na
para sa kahimayaan sa Ginoo. Pero timan ini, bisag unsa pa kakadakog sweldo, bisag daghan pa kay kag income, dili na mo'y basihanan nga material gipanalanginan ka. Kay ang basihanan nga ikaw gipanalanginan sa mga material nga mga bahin, wala nimo hikawi ang Dios. Wala nimo kalimti ang Dios. Naalagaran nimo ang Dios sa tanan nga naa kanimo. Iman ini, ang usa ka tawo nga sama kanimo kanako, wala nabuhi aron maulipon tas trabaho, aron maulipon tas kwarta, aron maulipon tas mga butang sa kalibutan. Dili maayo nga ang kalibutan og ang kwarta og ang mga butang maoy mugamit nato. Dapat kitay mo gamit sa kwarta, kitay mo gamit sa mga butang sa kalibutan. Unsay buot na ko ipasabot mo ni? Ayaw sugot nga ikaw mo'y magsakripisyo para anang mga butanga. Mag-antos gyud kag panarbaho, mag-antos gyud ka para makaangkon ka ng butanga. Kay murag ikaw mo'y ulipon sa butang ba? Timan ini, wala ka mataw para sa butang. Nataw ka para sa Ginoo. Ang mga butang para nimo, dili ikaw mo'y para sa mga butang. Timan ini mga igsoon. Ang tinuod nga gipanalanginan sa mga material nga mga bahin, mga kaigsunan, mga tao nga gipanalanginan sa mga butang nga gigamit niya sa Dios. Dili kay ang mga butang mauna no hinungdan aron dili kaalagad sa Dios. Pastor, dili ko kasimba kay dunay baka. Pastor, dili ko kasimba kay dunay baboy. Pastor, dili ko kasimba kay duna ko'y giatngan nga manghayupan. Naulipon na nakas butang. Dili na wala nakapanalangis mga butang. Mao bitaw na nga. Tanawa ragon ng mga tao nga wala kabsis mga pagkaon. Tanawa ragon ng mga tao mga kaigsunan sa Biblia. Ayaw ko nito tanawa. Kayo umukita nako. Tanaw na to ang mga tao diha sa Biblia. Ang mga tao kaniadto nahutdan pagkaon, pero ang mga tao nga kanunay nagsunod sa pamaagi sa Ginoo, wa gyud kabsis pagkaon. Siya ro sa atong pagkakristohanon wa gyud ta mutuo ana. Siya ro sa atong pagkakristohanon mga kaigsuonan, wala gyud ta kakita sa mga kahintang sa mga tao sa karaang panahon. Giyon sa man din nato ni pagtuon ang Biblia. Igora nato gibasa para dipinsahan ang atong karatula. Mga igsuon, klaro kaayo ang mga mensahe sa Dios des Biblia. Klaro kaayo ang mga mensahe sa Dios diha sa Old Testament ngadto na sa New Testament. Ang mga taong gipanalanginan sa Dios, katong mga tao nga mihalad og mga maayong halad para sa Dios. Wala nila hikaw ang pinakamaayo, kay wala sila mataw para sa pinakamaayong butang. Nataw sila tungod sa Ginoo. Nataw ba ka para sa Ginoo? Tanang nga mga pinakamaayong butang, ayaw na gukda. Hinuon maunay gamita para malagaran nimo siya. Maunang niingon si Solomon. Si Solomon kung atong paminahon mga kaigsunan, ablihi inyong Biblia, Panultihon Kapitulo 3. Panultihon Kapitulo 3, versikulo 9 ug 10. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung ang uban pabasahon na ni, kung imong lantawon sa ubang translation, the first fruit, wala nay laing pinakamaayong abot ang unang ani. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. But hinumdumi, gawas nun ang tao sa pagbuhat ni ini. Ang mga magwawali, mga igsuon, dili gyud na mamugos, dili priya atong usa ka pastor mga kaigsuonan nga murag gihadlok na niya ang mga sakop.
Pero wala, di lang kay ko mo atag komentaryo ato mga kaigsunan kay wala mapunta gyud na kabalo sa sitwasyon ang atong nakitaan kasagaran kana ra mga kat-kat nga mga kuan kana mga wali. Wala gyud ta sa sinugdanan ba. Munang dili kay ko mo hatag komentaryo mga kaigsuonan sa mga sitwasyon sa mga wali nga dili kaayo nato makuha ang pinakasinugdanan ug hangtod nas pinakatapusan. Kay wala ta masayod gyud sa unsa gyud tinuod nga mensahe sa sinugdanan nganong sa tunga-tunga or sa ulahi inana ang wali sa pastor. Murag mabasabtan nato kung atong tan-awon sa video namugos og nang hadlok na ang tao ang pastor. Pero actually mga kaigsunan, kung imong tan-awon ra gyud di gyud sayop ang Biblia. Kung prinsipyo sa Dios mo itong tan-awon, nganong dunay mga tao nga damor silang gipanalanginan sa mga material. Damor silang gitagbo bitaw sa ilang mga panginahanglan sama sa pagkaon, bisti, mainom, kapuy-an, galamiton. Wala ihikaw sa Dios. Nganuman, nakit-an sa Dios nga tako sila. Ang basihanan sa Dios mga kaigsunan, kanang giingon sa Biblia, halari ang Dios og mga maayong butang. Pasidunggi ang Dios pinaagi sa paghalad og maayong butang. Kon buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Ang imong kadasig sa pagpangalagad, ang imong kadasig sa pagsunod sa Dios, dili gyud na makabsan. Nya gawas pa ni ana, tanang mga butang nga imong gikinahanglan, mag-una kanunay nimo. Dili dili na mugukod, dili kay ikaw mugukod. Mga igsoon, daghang mga Kristohanong lisod Why? Lisod ang paghalad og pinakamaayo para sa Ginoo. Kung gusto ka, nangandoy ka, ayaw ikawi ang Dios. Mao bitaw na niingon ang Biblia, sulayin ninyo ko. Pero daghang misulay, wa kalahutay. Pero bless kaayo ang mga tao nga misulay, hangtod karon gipalambo sila ni Lord. Speaking about sa paghalad ug pinakamaayong abot, pinakamaayong ani, pinakamaayong income, wala ihikaw sa Dios. Ang mga tao nga naghimo niini, sila ray makarelate ani. Pero ang mga tao wala mohimo niini, dili sila ganahan nga maminaw ini. And then hinundumi, there are two kinds of Christians. Christians ng bagulbulan, Christians pod nga masinugtanon sa Dios. Gawas nun ta kung asa tadapit anang duha ka klaseng Kristiyano. Pasidunggi ang Dios pinaagi sa paghalad og pinakamaayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug kanunay manubra ang imong bino. Ang Dios mga igsuonan, sulayin ninyo ako. Ingon siya nga dad-a ang inyong ikanapulo, pero tan-awa ra ng mga taong wala pod kasabot ini kanapulo. Negatibo ang ilahang nasabtan. Di ba no? Sa imong kinabuhi, kumusta man ang imuhang pagkakristohanon, mahitungod ana ikanapo nagnegatibo ka? O niya, mangayo kag panalangin karong 2025? Wala ka mailad sa imong kaugalingon? Hinumdumi ang Kristohanon 100% musabmitar siya sa Dios. Sa unsang pamaagi? Sa pagsunod sa Biblia. Ako mga kaigsuonan, sa ako ng mga testimony, daghang kayo mga Kristohanon nga ako makitaan nga luoy. Muing kong luoy, kay ultimo nga paghalad, ultimo nga paghatag, ultimo nga pag-uli para sa Dios, sa iya sa Dios, di kahimo. Gawas lang anang mga bag-o, gawas lang anang mga bag-o pa. Sultihan ko kamo, magbalhin-balhin mantag simbahan. Balhin-balhinon punon man nato ang tanang mga simbahan. Pero kung di gyud ta mosunod sa Biblia, oy kapuslanan.
Hinumdumi, ikaw ug ako kitang tanan nanginahanglan tas panalangin sa Dios. Espirituhanong panalangin, pisikal nga panalangin, og material and provision nga panalangin. Halad, mga gasa para sa Dios. Mao nang ang mga maalamong mga tao sa panahon nga natao ni si Jesus, wala nila ihikaw ang ilang halad. Ang pinakamahal, mga bulawan, mga bililhon nga mga halad, ilang gihalad ni Jesus. Mao bitaw na nga sa tanang mga tao sa kalibutan or gitawag Kristohanon nga katilimban, wala kayo makanabitang ang uban wala na magkinabuhi pagsaulog sa pagkatao ni Jesus. Lahi na. Ako niya nang hisgutan mga kaigsunan sunod nato nga panag-uban. Will ni Lord. So dinhi sa material nga blessing, nag-agad ni sa ato ang paghalad. Kung moingon tang material nga blessing, kung unsay atong gihalad sa Dios, kung giunsa nato pagsunod ang Dios, maunsa nay mo abot nato. Kung sincero ta, hinumdumi mas sincero ang Dios ato Kung sincero ta, kanang matinud-anon bitaw ta kayo sa paghatag sa iya sa Dios, sa paghalad para sa Dios, labaw ang Dios kay nato nga muhalad, muhatag. Mao nang si Solomon maingon siya nga, daghan kayo mga tao nga angay unta nga muhatag sa angay unta nilang ihatag, apan wala sila muhatag. Ang resulta, nag-anam hinuon sila kalisod. Lisod ang pag-ampo, lisod ang paghigugma, lisod ang pagsabmitar sa mga pastor, lisod ang pagsabmitar sa mga pangulo. Kabantay mo sa mga Kristohanong lisod? Katong mga taong Kristohanon nga lisod nga mo submitar sa ilang pastor. Murag sila na'y gustong submitaran. Murag sila na'y gustong paminaon. That is not will of God. Dili na kabubuton sa Dios. Nya dili po na pamaagi sa Biblia. Ako tan-awon ang panultihon kung asa to dapit mga kaigsunan. Okay. Panultihon Kapitulo 11 24-25. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. So naag yun yung mga klase nga mga tao hangtod karon. Nga walay pugong-pugong sa paghatag, kana bitaw kung muhatag sila dili bitaw mawili. Nya kung pananglita na ay kawili, proteksyonan na sila sa Ginoo para di gud sila mawili sa unsang pamaagi. Dunay mga taong ipadala aron dasigon ka sa butang nga imong gihalad na sa Ginoo niya imong bawion bitaw. Kay panahon nga moingon ka nga ihalad ko ning ako ang kaning ako ang baboy. Nya the time nga ihaw na imong baboy, moingon na ka nga mura mag-usik. Lain na lang dagway. Nya padad-anday ka sa Dios og mga tao nga mudasig nimo, ihawa na lang na. Kay naa pa mas naapay maayo. Maihaw gyud na nimo. Kay proteksyonan man sa Ginoo mga kaigsunan aron dili bitaw ka kanang dili ka mapakyas sa paghatag nga way pugong-pugong. Kay maugmang yun ni uyawi sa panalangin. Tanawa ha, may mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta nilang ihatag apan nag-anam hinuon siya kakabos. Unsa may angay natong ihatag? Ang pinakamaayo nga halad para sa Dios. Ang ikanapo, ang 10%. Dili mo na ato Dili yun na ako Ang ako ang 10%. Dili ako'y nagkaon. Dili ako'y nagpahimulos. Kay dili na ako Ang ako ang 9%. Gikan sa 1 to 9% mo'y ako Ya di ako magkuha og halad. That is ako ginang life.
Ya, since nga ako nang gihimo, wala ko pasagdahin ni Lord. Siguro kung makabisita mo sa mua, makita ninyo nga, wala ko pasagdahi sa Ginoo. Wala ko'y trabaho, wala ko'y mga kanang gitawag say tawag ana kanang propesyon nga ako ang gisunod ang Biblia. Unsay pamaagi sa Dios nga nas Biblia. Unay ako ang gitudlo sa akong asawa o gibarugan gyud na sa akong asawa. Unsay giingon 25, pag manggihatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. Maamis lang ko mga kigsunan ibin sa akong asawa. Nagpa-games mi gagahapon, wala gyud ko kabantay nga ang iya daing gibutang nga kwarta dito sa iyang kandos-kandos, ubay-ubay gyud di ay. Iko bliss gyud ko nimo bis. Isa ingon ako asawa. Para gyud na sa kuan bulatos Ginoo. Ang ato mga kaigsunan malipayon silang nagkandos-kandos atong kape, unya Nescafe, katong coffee stick, unya napagay mga kwarta dito na itag 100 na 50 pesos ang kandos-kandos sila. Kung kaniadto pa, kung ako pang kinaiya kaniadto mga kigsunan, muingon gyud kong asa man ako na ihatag ko ano ko na. Pero ang prinsipyo sa Biblia mao ni ayaw pugong-pugong sa paghatag. Inay mong tapad, ayaw pugni ang paghatag. Labi na sa iya sa Dios. Onya, moingon ganitang pag-uli sa iya sa Dios, dili ta kitay mo magbuot. For example, muhatag ko ang ako ang 10% akong ihatag sa Dios. Ang taong akong hatagan, di ko moingon nga pastor, ibutang na sa imuhang kuan pastor nga nang himuan ng pulpito. Dili na hatag, gipatrabaho ra nimo ang imong pastor. Gipasabot ta sa Ginoo ani ha. Kung doon na kay pastor, doon ay tao nga nagtudlo nimo, doon ay naghago nimo, sila mo oy gitagaag bahin sa Dios, sa iya sa Dios. Numeros. Sa Numeros 18 kung imong basahon, ang ikanapulo para sa Dios. Og pagbuot sa Dios nga ang iya sa Dios iyang ihatag sa mga tao nga nag-atiman diha sa templo sa Dios. Kinsa man ang templo sa Dios, ikaw ug ako, ang mga magtotoo. Kita ang simbahan, kita ang iglesia. Ang mga tao nga nag-atiman sa tua, sila ang gihatagan sa Dios og authority sa paggamit sa iya sa Dios. Sa panahon nga muhatag ta sa iya sa Dios, that is 10%, mga kaigsunan ko sa Ginoo, inighatag na to sa iya sa Dios. Dili ta mo magbuot. Ayaw gyud ni i-practice sa imong kinabuhi nga muhatag kag ikanapo, muhatag kas imuhang iya sa Dios. Unya ingno nimo ng pastor, kuan niya na ipintal niya na simbahan pastor. Imo rang gipatrabaho imong pastor. Gihimo nimong sulugoon. Mo na sakto ka ina ni Rachel no? Tithings is not giving to God, but returning what is His. Salamat kaayo. Pag-uli. Salamat kaayo. Kaya kasagaran magud na Sabad nabatasan na to paghatag. Actually dili kung imo na siyang palaluman, dili na paghatag. Pag-uli. Pag-uli sa iya sa Dios. Mao bitaw na ingon ang Malakyas, dad-a ang ikanapo, wala sa moingon nga ihatag ang ikanapo. Dad-a ninyo ang inyong ikanapo dito sa templo. Ang rason dunay pagkaon. Pero daghan kay mga tao nga naghatag ikanapo, mga kaigsunan, sila mo'y magbuot sa ilang ikanapo. Ang resulta, lack gyapon ang blessing. Mao na nga sugod karon hangtod na sa pagsud sa 2025, batasana ang paghatag, pag-uli sa iya sa Dios sa walay kondisyon. Kay dili man ta dapat mo kondisyon, kay dili man nato
Maunay tinaw og klaro kayo nga gitudlos Biblia. Spiritual blessing, physical blessing, material blessing, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Daghan pa kayo mga blessing atong hisgutan. Lamang atong oras alas 8, alas 9 na sa kagabion. Unya minaw sa tag-awit makalangit ato ra ning ipadayon mga kaigsuonan, ugma napamantay panahon ugma. Awit makalangit dalang panan ka. Unya ako ra tong awiton ang lahutay mukha sa kog tubig. Ingon mga kaigsuonan nga ang ikanapulo pagpangwarda. Persultihan ko kamo, daghang kay mga tao nga nagdawat og kanapulo, pobre man lagi. Daghan po mga tao mga igsoon nga naghatag og kanapo, pobre gyapon. Kay nganuman dili man mao. Dili man mao ang pagsakripisyo. Dapat kung mo sakripisyo ta, atong klarohon unsay gitudlos Biblia. Matod pa ni Richelle, tithings is not giving to God but returning what is His. God does not need our money, but when we tithes, it entails benefit such as peace of mind, freedom, samni amurag maninglis maguning kang Sister Richelle. Ako ara sa ning mag-practice sa tagbasa. Ingon sa diri nga from grid andi ang sa man ni discerning anawa na nakuha na ni nindaga na. Asa naman to dapit? Wala na. Asa na go ito? Okay. Ari na lang ko diri sa ubos. Tinuod na pastor basta iya sa Ginoo dili gyud makuripot kay ang Ginoo magabalos. Ako nagtuo nga kamo og ako nakasabuta sa prinsipyos Biblia. Akong awiton ang lahutay human ani nga dalang panan unya padayon mo sa pag-share ni ining ato nga panag-uban dalaygon ang Dios. So daghan kayo mga panalangin nga gitanyag ang Dios mga kaigsuonan. Lamang gahulat ang Dios sa tao kung magkinabuhi ba siya sa pulong sa Ginoo. Importante mga kaigsuonan, step by step mga teaching sa Biblia atong nasabtan, atong gikinabuhi sa walay pagpakumpara sa uban. Likayan nato ang pagpangumpara mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So dunay mga praktikal nga gikinahanglan natong makatunan nga gitudlo sa bala ang kasulatan speaking about blessing, spiritual, physical or material nga bahin. Gikan ni Pastor John Real K. Tudlas, BA Pastor sa tanang naminaw, mayong gabi ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi Pastor John Real K. Tudlas.
ampingan og bantayan og dihugan kanunay kas Ginoo sa pagdumalas buhat ko. Mayong gabi ni Maria Helen Jamel Moho, tinuod na pastor. Basta musunod ta sa ikanapulo, tagbuon jud tatanan. Natong panginhanglan, ibalik jud pinilo-pilo. Wow, no? Ingon diri, pilo-pilo jud na panalangin. Live karon 101.3 Shine FM Alcantara, gikan ni Pastor John K. Tudlas. Dalaygon ang Dios, padayon magpanalangin. Og sa pagkakaroon Pastor John Rel K. Tudlas, dili ko ka-join sa fellowship. Moy ako ang nakita og dili ko ka-join. Sa pagka 28, 29 hangtod sa 1 doon ako'y biyahe. Nang mga adlaw doon ako'y biyahe. Wala ko diri sa among balay or Pinoy-anan o diri sa atong studio karong bag-ong tuig na ako sa pagsangyaw o pagsunod sa tawag sa Dios anang mga adlaw. Dalangpanan ang Dios. Dalaygon ang Dios. Maayong gabi. Greetings to Ate Nani Ponsi sa Tunga. Mualbual, dalaygon ang Dios magpanalangin. Gikan ni Maria Victorias, amen, Pastor. The secret to have more blessing is by tithings. Kana bitang William Colgate man siguro to nga pag-iyan ng Colgate Company. Ang ihag yung sekreto nga nung ipadato sa pag-ayos Ginoo, tag-iya siya anang Colgate Company, tithings. Gikan sa 10%, 20%, 50%. I think 50 or 30 ba to? So lisod na kaina nga buhaton sa tao. Gani sa mga tao wa pagyud kasuway, lisod gani na muhatag gani og sa usa ka gatos, lisod na kay muhatag nagpisos. Kaysa usa ka libo mga kaigsunan, kung piso kuan naman 10 pesos. Muna nga lisod kay ang paghatag anay ka na po, daghang kay misuway pero wala kalahotay. Ako nga taga-anog pagtagad ang awit makalangit nga lahotay para ang pulong sa Dios atong masinatian sa atong pagpuyos kalibutan. Ako sang taurag battery na akong gitara kay ako ning gi-charge kay nalubat man. Ako sa nga ako sa nga testingan. Lobat masad. Ako sang ilisan. Okay na ni. Kay lahotay ako ang awiton dire sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon naman utlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahotay
aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimo sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tapangan ka, ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may udlana. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang pagmatinod anon lang suntang may oras pa, kay andam ang Diyos kung mulihok ka, andam ang Diyos kung mulihok ta, buhata ang tanang kabubuton niya. Kay ang panalangin niya gihatag na, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasiya, ug dili kakabsan sa tanang butan. Kung si Jesus karon imong alagaran, kung ipanalanginan na ka, damor dapat kang moalagad sa Dios. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Akong awiton mga kaigsuonan kato nga Pasko, pero murag nakulang tuog kuan ako kanang kopya ang lyrics katong Pasko bitaw nga ako na compose niya human adto ako ang kantahon ang katong makapahulay. Sige, makapahulay. Pero ako ang suwayan ang kantas Pasko katong akong na compose, pero sige ko gunahon na basig murag kulang.
aming laban. Tila nakapaskong gihandong ka sa imong balay. Murag nalimot yung ko gyud. Ako sanay nga konon. Kasakin kalimti ang mga butang, kababang lang sa gungma mo. Tinguhaan panag-iyosa, kay ang kalipay di malabuan, pamilya mo imong kauban. Balik na, balik na, ayaw ikawin ang imong pamilya. Ilan nakapasko ang nilaban, ilan nakapaskong gihandong ka sa imong balay. Aw nasa pagmahal ang pamilya mo, kanunay kang gihandong ka. Karong pas murag di gyud mao. Di gyud mao. Karenang kuros ako ang na murag mainsakto. Kalimti na ang mga kasakin, kalimti ang mga butang, nakababag lang sa gungma mo. Tinguhaan panag-iyosa, kay ang kalipay di malabuan, kung pamilya mo imong kauban. Ulit na, baling na, ayaw ikawin ang imong pamilya. Unsay mga plano mo karong Pasko, number 1 sa listahan pamilya mo. Ang mga lugar mao'y plano mo, lugar nga na kauban ng lugar nga makauban ng pamilya mo. Kalimti na ang mga kasakin, kalimti ang mga butang, nakababag lang sa gungma mo. Tinguhaan panag-iyosa, kay ang kalipay di malabuan, kung pamilya mo imong kauban. Uli na, balik na, ayaw ikawin imong pamilya. Akong awiton mga kaigsunan katong kapahulayan. Aniya akong gigamit nga chord, kuan siya kanang E-apple. Pero ako rang gigamit ag kapo. Ang kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalangman. Ikaw ug ako nakalaban. Ang kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalangman. Ikaw ug ako nakalaban. Walay laing magbalantay
Giatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o. Ka ikaw gitudloan o giyahan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Busa padayon ka sa pag-alagad niya, iha sa pagsimba, pagkahiyo sa kita, dili na to kalimtahan, magtinabangay kitang tanan, buhat maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Duol ka mong gikapuyag gibugatan sa inyong gipasan, papahulayon ko kamo. Ganang akong yugo nga akong isangon kaninyo. Kay dalaygon ang Dios mga kaigsonan nga nagpanalangin kanatong nagtudlo kanatong tanan. Oras na mga kaigsonan sa akong pagpanamili tungod kay akong oras alas 9:32 na. Oras na sa pagpahulay kuyog sa akong pamilya. Magapot ha. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming giatiman sa among pagpuyos kalibutan. Nabati na mo nasayran kanunay ang imong pag-atiman kay wala nimo ihikaw ang imong mga pagtulunan, ang imong mga pulong, ang imong mga pamaagi, ang imong mga mensahe. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalangin kanamo. Sa tanang bahin sa among kinabuhi imo kaming gipanalanginan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kadasig kusog sa pagpaminaw kanimo. Imo kaming gilig-on o Dios. Sa imong mga saad nga kami imong panalanginan. Imo kaming gipasabot sa tanang sitwasyon bahin sa among kinabuhi. Amahan ang inahanglan usab ang ako magigsunan og kaayuhan. Wala imposible kanimo. Among gipangayo karon o Dios mga pabor, milagro nga imong panalanginan ako mga igsuon. Ilabi na sa ila karong mga panginahanglanon, bisan pa sa ilahang mga gipamati, I declare healing in the name of Jesus. In Jesus name, nga ang tanang mo dango pusaling mo tuo kanimo makapaton og tinuod nga kayuhan. Tapos sa tanan kinaiya nga ikinahanglan na mo makatunan ang pagkamapailubon, pagkamapaubsanon aron kami makalahutay sa paghulat sa imuhang mga panalangin. Bisan pa sa among pagpamahulay uban ni kami. Salamat o Dios sa imong pag-uban o pagproteksyon ka namong tanan. Diin kami malaumon sa imong pag-uban, pagproteksyon ka namo kay imo kami gitudluan sa paghigugma kanimo.
Gibless mo kami sa tanang mga pamaagi, sa tanang bahin sa mong kinabuhi. Busa amo kang daygon, pasalamatan, halaran, masidunggan sa mong kinabuhi. Amo itugyan diha kanimong kinabuhi. Uban sa ako mga kigsunan nga nakaroon silang Pinoyan, manaamang karoon silang trabahoan. Padayon ka o Dios magabantay, magapanalipot. Proteksyonin sila Ginoo. Ug salamat Lord sa imong pagpadala sa imong gamanang mga angel aron pagatiman ka namon tanan. Diha lamang kanimo ang mga pagdayon. Diha lamang kanimo Dios ang mga pagpasalamat. Dungog himaya alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night kanatong tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,